Okay, salamat kayo sa higayon nga diin gihatagan usab kita ug higayonan sa atong Dios aron mga pamlandong ta sa mga pulong karon nga higayon na, no. So salamat kayo niini ang Dios magaban kanato gani tun-an karon kining mahitungod sa sala igala igsoon. So sa magasugod ta nugyan ta diya sa Ginoo. Mahana mo nga langit noon. Salamat kayo Diyos sa imong pagkamayo. Din ikaw Ginoo. Nag-uban ka namo bisan pa karon ining takna nga kami magatuon sa imong mga pulong. Salamat kayo Ginoo. Din ikaw magagiya sa matag usa kanamo bisan pa sa nagapatilinghong ining mga butanga nga amo pagisgutan karon. So Ginoo, tukos ka namo gitugyanan ining ikaw magapanglihok sa pangalan ni Kristo Jesus. So mo ni gala igsoon atong tun-an kining mahitungod sa sala. So dinhi sa ang kasulatan ni gala mo ni atong mabasa dinhi sa libro sa Roma dita sa Roma 6 magasugod, no. Ingon diri sa bersikulo 12 Busa ayaw ninyo tuguti ang sala paghari diha sa inyong may kamatayon nga mga lawas aron sa paghimo kaninyo nga masinubtanon sa mga pangibog niini o kanay gisulti dinhi sa ang sulatan, no. Sa gisulti dinhi ni Apostol Pablo, busa ingon diri ayaw ninyo tuguti ang sala sa paghari diha sa inyong may kamatayon nga mga lawas aron sa paghimo kaninyo nga masinubtanon sa mga pangibog ini mo kani gisulti dinhi sa ang sulatan. Usa ni ka hinumdom gala igsoon tungod kay kining atong lawas pwede magini magamit, no, sa kaaway mo nga kining butanga nga gipahinumdom diri sa ang sulatan dili gyud maayo tungod kay kung dili ta magapatilinghog niini igala igsoon malagmit yun kay kining atong bahin sa atong mga lawas daghan tag magamit dinhi aron nga mahimo gyud ang pagpakasala ngadto sa iyang kaugalingon sa usa ka tawo. So mo mangani nga ingon tribo sa ayaw ninyo tuguti ang sala sa paghari diha sa inyong may kamatayon nga lawas kay masugot tag sa dili daghan kay tag gamiton diri igala igsoon. Muna nga dinhi sa bersikulo 13 nagkanayon ang balaang kasulatan sab sa unahan bersikulo ingon diri ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong lawas ngadto sa sala aron kini himo ang mga galamiton sa pagkadili matarong hinunua itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga mga tao nga nangabuhi gikan sa kamatayon ug itugyan ninyo ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa Dios aron mahimong mga galamiton sa pagka matarong mo kani gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Nga naman pastor tungod kay kining atong lawas lagi daghan man tagbahin sa lawas nga pwede gyud magamit, no. Ilang patindali aragin mulikoy ni dali kayo maghimog sala ning atong baba magamit gyud ni gihapon, no. So ning atong mata naon na to magamit ni ngadto sa pagpakasala kining atong bukton mga kamot, no, pwede ni bisan tiil pwede magamit na ngadto sa pagpakasala higala o igsoon, no. So mo na sani ka pahinumdom dinhi gisulti dinhi sa ang kasulatan kaya pinaagi kang Apostol Pablo, no. Kining sala gyud nga di gyud pwede maghari diha sa atong kaugalingon tungod kay dili gyud maayo ang tao kung itugyan niya ngadto ang iyang bahin siyang lawas ngadto sa pagpakasala higala igsoon. So kay namang gisulti dinhi sa ang sulatan padayon nagutad dinhi sa libro sa unahan nga mga bersikulo o direta ta sa libro sa Juan, no. Kanayon dinhi sa ang sulatan sa libro sa Juan 8 bersikulo 8 ba ni? 8 gyud, no, 34 nga kanayon diri. Og si Jesus mitubag kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang tanan nga magapakasala ulipon sa sala. So kanang magapakasala kanang tinuyo ba
tuyo siya sa iyang kaugalingon nga siya magpakasala igsoon, no? So ingon dire og si Jesus mitubag kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang tanan nga magapakasala ulipon sa sala. Gala unsa may ulipon? Ang atong sabton bisan sa tawhanon ulipon sulugoon mo gyud na, no? Kung ang usa ka tawo na ulipon diha sa kasalanan, mahimo ginang sulugoon siya, no? Ay ulipon man siya sala, so sulugoon siya sa sala. Muna ang kamatuoran nga ato yung pamalandungan dinis bala ang kasulatan. So muna gisulti gyud dire. Ang tao ulipon sa kasalanan, sulugoon gyud siya diha kay bisan sa ato pagkatawanon lagi. Kung kay amo, siyempre sulugoon ka, ulipon gyud, maura gyapon higala sa bahay ni atong gisigutan karon sa bala ang kasulatan. Nagisulti dinhi ingon dire kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo ingon si Ginoong Kristo nga ang tanan nga magapakasala kana tuyoon ta igsoon, no? Ulipon sa sala. So mo lang gina ulipon gyud sa kasalanan kung ang tao magapanugyan diha sa iyang kaugalingon ngadto sa sala, mailalom siya sa sala ba higala igsoon ulipon gyud siya. So 35 ingon dire ang ulipon dili magapuyo nga dayon diha sa panimalay apan ang anak magapuyo nga dayon mo ni inindot diri gala igsoon na punto, no? Tungod kay gisulti man diri sa balaang sulatan ingon diri sa 35 ang ulipon dili magapuyo nga dayon, no? Siyempre kay ulipon gud mao na ang tao og naulipon sa kasalanan pagoy siya puy-an nga dayon higala igsoon, no? Kay mao manibuot pasabot diri sa atong gibasa karon, no? Dili nga magpuyo nga dayon diha sa panamalay apan kay kama man ingon diri apan ang anak magapuyo nga dayon, o na inindot tigala igsoon. So ang buot pasabot din tao kung anak kas Ginoo siyempre na kay puy-an nga dayon ligala nga naman tungod kay anak mas Ginoo bisan sa atong pagkatawhanon atong isigutan man siguro ambot lang po kasuban kay murag di maging siguro mahimo nas tao kung ikaw mahimo kang ginikanan ngadto sa imong mga anak di po siguro ka mo tugot tigala igsoon nga kanang imong anak itsa nimos kayo mao gyapon na dinhi sa atong ibasa karon, no? So ingon diri ang ulipon dili magpuyo nga dayon, wala gyud kay puyanan nga dayon, no? Apan lagi ingon diri apan ang anak magapuyo nga dayon. So mo na inindot, no? Atong pamalandungan kung ang tao may mong anak sa Ginoo naagit siya puy-anan nga dayon. Pero kung ulipon lagi ana nga atong isgutan ron sa pagpakasala wa gyud siya puy-anan nga dayon tungod kay ulipon ron siya di man siya magpuyo nga dayon diha sa panamalay, Ginoo. So mo na gisulti dinhi sa balaang kasulatan higala igsoon. So padayon ta anita diri sa unahan, no? Sa libro sa 1 Juan 3 versikulo 4 nga nakanayon ang balaang kasulatan diha sa libro sa 1 Juan 3 versikulo 4 unsa poy gisulti diri higala igsoon diri sa 1 Juan 3 versikulo 4 nga nakanayon dinhi sa 3 versikulo 4 sa 1 Juan mao ni atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan nga nakanayon dinhi ang tanan nga nagahimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo mo lagi na tao simyat ganita igsoon iningi panulti diri sa balaang kasulatan may tungos pulong sa Ginoo mao ni kay ingon diri ang tanan nga nagahimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo mo lagi na lapas ginamong sugo igala igsoon kay ang pagpakasala maumay paglapas sugo mao lagi na ini tuyoon bitaw nato sa pagpakasala ibalo naman ta unsay sulti gyud Ginoo diha sa Biblia, no? Mao ni naglapas gyud sugo na may mga sugo gustong Ginoo pe tindaghana o sugo dili nato isgutan na kay ug ato nang usa-usahon malangan ta ni ining atong pagtuon ron, no?
ining mahitungod sa sala. So ingon po diri sa libro Santiago higala, no? Ingon po diri sa libro Santiago 4 bersikulo 17. Mao po ni atong makita diri sa Santiago, ingon diri sa 17. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton o wala magabuhat niini, siya nakasala. Oh, mao na gina. Lutaw gid kayo higala, no? So, no? Ingon diri, busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton o wala magabuhat niini, siya nakasala. So, nawat punta, no? Nga kining mga pulunga ato gyung masilsil diri sa atong matag-usa ka alimpatakan aron di taon maulipon ni ining grabing pagkuyanap kining kasalanan diri sa kalibutan karon, kining tinuyo ba higala nga pagpakasala kay maninaw mo ginato, no? Kay uban ko di naman ni mao murag hinlampas naman si sugo Ginoo di iko simya tiyod, no? So mo ginay ato unta dapat pamalandungan nga naman higala tungod kay lain na ang resulta ni ana kung ikaw dili gyud ka landong pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa libro sa Roma City bersikulo 5 nga na kanayon diri ang bulaang kasulatan diri sa libro sa Roma City bersikulo 5. Mao ni diri higala igsoon kining sulti dinhi sa Roma City bersikulo 5 nga na kanayon kay sa dihang mga lawasnon pa kita ang atong masalanon nga mga pangibog nga gipukaw sa kasuguan na naglihok sulod sa mga bahin sa atong mga lawas aron managpamunga kini alang sa kamatayon. Mao kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Ambot og nasabtan pabughani sa uban ning kamatayon na kining atong hisgutan karon. Kining atong gibasa igala igsoon ko, no? Ingon nan diri, subon ra nato 5 ingon diri. City 5 sa Roma. Ingon diri, kaysa dihang mga lawasnon pa kita, ang atong masalanon nga mga panghibog nga gipukaw sa kasuguan, na naglihok sulod sa mga bahin sa atong mga lawas, aron managpamunga kini alang sa kamatayon. So, sabtan baka po din ato, no? So, ato lang ipasabot. Kining atong gisgutan dire, usa ni kabahin kay wali man no? Wali ni gala igsoon. So kining gisgutan diri nga kamatayon, espiritual ni nga kamatayon. Ngano man, pastor nga espiritual man nga kamatayon. Kay mo ingon nga tag pisikal nga kamatayon, to ana dito sa Hebrehanon 9 bersikulo 27. Unsay gisulti dito? Kay ingon dito, kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa ug tapos ni ana mao na ang hukom. So katong hukom na gyud nga hukom nga wa na gitoy pasinsihay ngano man higala igsoon tungod kay wa natoy walihay dito tungod kay di naman pwede ka mawalihan pa nimo ng patay, no? Kini karon atong isgutan maune nga espiritual ni nga kamatayon kay kining atong isgutan diri kawahin manis wali magina, no? So mo ni ang kumatuoran gyud nga atong gipadayag ngadtos nagapatalingog usab niini nga mga pulunga, no? So espiritual ni nga kamatayon tanawon ra nato diri sa Roma 6 bersikulo 21 diri ta sa atras po, no? 6 bersikulo 21 di ba atong masusi gyud diri, no? Kagidlay na gid akong Biblia, no? Gisi Ingon diri sa 21. Apan unsa may nakuha ninyong balos gikan ni adtong mga butang nga inyo nang pagakaulawan karon? Ang sangputanan sa maong mga butang mao ang kamatayon. Mo lagi na. Sa ako nang ingon espiritual nga kamatayon, no? Kay kining ingon ani nga mga panghitabo diri sa atong kinabuhi. Patay kita espiritual. Mao man gani nga si Apostol Pablo nagwali siya dito sa Episo, dito sa Episo 2 bersikulo 1 o 1 day galekson. Ingon si Apostol Pablo dito sa Episo 2 bersikulo 1 tong mga tawhana nangaluwas bito, no? Ingon man si Apostol Pablo dito, kamo ang gibuhi sa mga patay pa kamo diha sa inyong mga kalapasan o mga kasalanan usay pagbuhi ato. Mao lagi ni itong atong isgutan ron. Gibuhi tungod kay
namatay espiritual ang tao gyud higala igsoon. Mao na siya nagkinahanglan siya nga buhion gyud sa Ginoo aron unsa pastor. Aron siya maka hinulsol sa iyang kasalanan. Mao magyud na. Matud pa bitaw ni Ginoong Kristo. Walay makaari kanako, gawas kun siya pagalinhon samahan nga mao ang nagpadala kanako. Mo na giingon to sa Juan 6:44. So, angay gid siya nga buhion. Ngano man tungod kay patay man siya espiritual, no? Kini nga atong isgutan ron, patay espiritual ni dili ni kay physical nga kamatayon, no? Mo na nga mo lagi na. Kung di ta magabulandong na ini mga pulong isgutan sa balaang sulatan, patay kita. Mo na gyud ang kamatuoran. Mo gani kining atong pagkamatay kung di gyud ang tao makahinulsol sa ilang kasalanan, amo abot gyud ang panahon. Ano pastor? Kanang manahon gon kasuko sa Ginoo. Suko ang Ginoo niya ang mga tao nga magpagahi na po sa ilang kaugalingong plano, no? Kay mabasa na to sa balaang sulatan. Suko kay Ginoo. Kolosas 3 bersikulo 5. Kolosas 3 bersikulo 6 day, dirita hingala igsoon diri sa libros Kolosas 3 nga nakanayon dire sa libros Kolosas bare Kolosas yun 3 bersikulo 6 tayo dire tungod ni ining mga butanga ang kapungos sa Dios nagaabot diha sa mga taong masupilon. So kay kapungot pastor mao ni kapungot gos Dios kay mao man atong ibasa ron, no? Ngon dire tungod ni ining mga butanga ang kapungot sa Dios nagaabot diha sa mga taong masupilon. Kini lagi mga suplado kayo suko agos Ginoo ini. Kini mga taong suplado masupilon na dire hilabi ang punguta agos Ginoo ni mga tawhana ingon ani. O nga kini nga to dire sahe man ni karon gyud tao magkapumlandong gyud tong mga tao di natugpahan po ni ining atong gisulti karon dinhi sa balaang kasulatan, no? So adunay mga bersikulo dinhi sa Biblia higala. So nindot kayo nga mga panambagon, nga ato lang pamalandungan pati naghanang mga panambagon dinhi sa balaang kasulatan nga nindot kayo sama ni ining dinhi Kolosas 3 bersikulo 5 kung akong giingon gana. Ingon diri sa Kolosas 3 bersikulo 5 nga kanayon. Busa patyan ninyo ang yutanong butang diha sa sulod ninyo. Unsa patyan betul? Kini, nadrio. Busa patyan ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Saman, ingon diri. Pakihilawas, kahugaw, pangibog nga unodnon. Unsa may pangibog nga unodnon? Garbo god po bali. Pangibog maning unodnon, sigardo, no? Daotang tinguha. Og ang kadalo nga maoy pagsimbag mga Dios na po Dios to, no? Binakog dito ra sa binadayag 22 bersikulo 18 sa to 8 21 di amre Dios po diri bla ang sulatan po sa ni Roma 3 bersikulo 5 ingon diri busa patyan ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo pakihilawas kahugaw pangibog mga unodnon utang tinguha ug ang kadalo nga maoy pagsimbag mga Dios abin ko di bulto ray Dios di ama pud ray Dios day kini kadalo ray mao gyud simbag ya po kag Dios bitaw gyala igsoon kay na manggoy mga tao nga makita ginto adi maginato kay limud na, no? Na mga tao ron nga gusto bitaw nila ang imuha bitaw higala ang imuha gusto nila maila pod ang imo ba maila pero nung kang ila maimo kay na mga tao ingon ana matud pa suban grabe ha pong siguristaha mao lagi nam putay kita go sa kalibutan karon usa po day na sa dili maayo tabla pa po day niya yang nagsimba siya Dios diha, no? Ya kay gisulti man as balaang sulatan adili gyud maayo nagsimba ingon ana balabaw sa maguglingon ng Dios nga di man tinuod, no? Parihar go nas kuan sa pastor ining
tarak-tarako di man tinuod tao-tao na. So mo lagi ni kung itun-an diri sa balaang kasulatan atong ipangbasa karon tindindutan ni pamulungan gid kung ato lang ning batunan diha sa tong kinabuhi igala so mo to atong gisulti diri patya mo diri ingon ri patya so ingon po diri sa unahan sa mao gyapon city hantud sa otso mao gyapon ingon po diri city nini kamo usab na nagawi kaniadto sa nagkinabuhi pa kamo ni ining mga butanga otso apan karon kinahanglan isilikway ninyo kining tanang mga butanga kasuko kapungot pagka madinauton pagpasipala og ang mahilas nga mga sinultihan sa inyong baba mo kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan so sa may mahilas di na gud maayo nga kwan kining dunggon sa tao mo ni hilas pero kamatuoran lang ka nga naimabasa sa balaang kasulatan dili man hilas siguro ngano man dili man maayo nang di nato pud isulti kanang matuoran gipangsulti diri sa Biblia so nga igud nga atong ibulgar na no gani kita dre dili man kita si ato ra man tapsing-tapsingan pero klaro man gina nga ug ato gyud diretsoon pungot gyud Ginoo ingon ana klaseng pagtuo do so ingon dre silikway ingon dre apan karon kinahanglan isilikway ninyo kining tanang mga butang isilikway sa isilikway puto silikway god dre ba kilid ako pabot-on labaw koy silikway di ara man dre itsab balik ba so mo ni nahanglan batunan gyud kining gisulti diri sa balaang kasulatan no kay maayo man nga pamalandungan gyud sa tao mo lagi na nga kini tong gipangbasa karon dagha kay pupinomdom lagi mo ni nga kita ato kini susihon unsa pud gisulti diri sa Biblia ingon diri sa piso balik ra diri sa piso unsa gisulti diri sa libro sa piso nga nakanayon diri sa libro sa piso tanaw na to iba na inindot dire ingon dire piso 5 versikulo 6 ayon dire 5 6 piso unay gisulti dire 6 no 5 versikulo 6 nga nakanayon ri ayaw ka mo patonton bisan kinsa pinaagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan kay tungod ni ining mga butanga o lagi ni ang kapungot sa Dios magaabot diha sa mga taong masupilon na mao gyud doble gyud dublahan ginoo no dire sa size piso 5 size ayaw ka mo patunto unsay ayaw ka mo patunto pastor kini pailad ko mao na malimbong mao na no ingon dire pasidaan ayaw ka mo patunto bisan kinsa pinaagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan kay tungod ni ining mga butanga ang kapungot sa Dios mag-abot diha sa mga taong masupilon mao lagi na karong panahon na igaligson pati gyud daghanang ganoy po nimo pero aninahon po nato nga ayaw na kay gani musibo sa balaang kasulatan kanang iyang pagpangumbinsi hitabo gina kana kabahin gina sa ulog-ulog kabahin gina sa ulog-ulog kay daghan karon biktima yan ang pakigambitay lagi gisulti po diri sa balaang kasulatan naon na kadto city ingon diri sa city bosa ayaw kamo pagkigambitay kanila mao kanay gisulti dinhi sa Biblia unsa may pagkigambitay kanang kuanggot bisag dili maayo mo apil po tanawa tong aging mga katuigan o daghan po kaayo nga pastor ato pagan atong dili maayong iskam-iskam no nagyang lilong tungod kay perte na balita magito entero gyud nasod sa Pilipinas no Pilipinas man ato so perte gyud ambot karon asa na to preso naman to siguro no ang biktima ato perte daghana in taong na problema ngano man mao lagi ni daghan kog pangtambagan sa unang ayaw mo ana kay dili ra bayo moto man daghan bisan pa mga pastor apil tindaghanan na problema karon nanggimahay itong uban ngano man dili man maayo gina ana bawa na nga dili maayo ngano mo ambit matungod lagi na sa pangibog nga unod-non mao lagi pod kini pong kahilig sa tao dias pangibog ng mga butang sa kalibutan mao nay kasagaran matamaan ta
sa ingon ana nga sistema nga wa gyud hinungdan higala igsoon. So mo na gisulti dire. Oh. Busa ayaw ka mo pakigambitay kanila. Okay, daghan karon. Tigyo din taon maayong dag bida gyud do. So mo na pero panahon na. So angay gyud alinaon unsay gisulti diri sa balaang sulatan. Balik ta diri sa ubos sa episo 4. Ngano kanayon ang balaang sulatan diri sa episo 4 bersikulo 22 ta. Ingon diri sa 4 bersikulo 22. Ngano kanayon dinhi gala igsoon. Oh, ingon diri. Hukasa ninyo ang inyong daang pagkatao. Nadala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi o nga nadunot pinaagi sa mga malimbungong pangibog mao lagi gyud no. Sige ingon diri hukasa. Say kasa betul. Kasa gyud buha. Basin gala igsoon kung silabihag bulingan gito. Di po mayong dita magilis-ilis ay bitaw ato istorya na atong daang pagkatawa pero mao ginay kamatuoran igsoon. Kinahanglan batunan gini mo. Kay basin diha sa ibong sulod sa ibong uglingon na ay mga panghitabo nga sama ni gisgutan sa Biblia dili maayo na ato nang patubuon dinhi sa atong sulod sa atong kinabuhi tungod kay kana wa ginay mapaabot ato nga hinungdan ng mga butang diha higala. So padayon ta ingon diri sa unahan sa 4 bersikulo 23 ato ning linyahon gyud diri higala no 23 ingon diri og magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. So importante kini pagbag-o diri lagi igsoon. Diri sa kinasuluran, sa kinabuhi sa matag nato, kinahanglan gyud nga magpabag-o kita dili kay sabay magpabag-o pastor. Magpabag-o gud diha sa may sulti diri sa balaang sulatan espiritu. Dili kay bawo na kang kining kamatuoran espiritu mas kamatuoran nya daghan mas matawor paggahi ulang gihapon pinaagi sa ilang wala itong isgutan kana pangatarungan nga walay hinungdan daghan mo ingon nga naamo puy amo bot sakto pod ka kining ato diri kompleto naman isulti mingid sa balaang sulatan pero daghan pa man gyud gahi pag gahis atod pa nila gahi pa kuno bot kay labo mo magkuno kahoy o gahe pa kuno lagi kinaamo ginaron padayon ta gini sa bersikulo 24 ngano kanayon sa 24 og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong og pagkabalaan gibuhan ingon diri balaan gibuhat sama sa dagway sa Dios so indot kayo ingon diri og isulob ninyo ang bagong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. So muna inindot kinahanglan gyud homok gyud bago kita no hindi kay yoy ugma nang puro lang gahe ano man dugay gahe kita no. Importante magapablandong unsay gisulti ni Balaang sulatan pinagi ining mga naga pangsulti karon pinagi spolong sa Ginoo no 25 ingon diri tungod niini ukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang ingon diri ang tinuod gisi ang Biblia gud tinuod kinahanglan mao isulti ninyo nga matag-usa ngadto sa iyang silingan kay kita mga bahin man sa usag-usa mo kanay gisulti dinhi sa Biblia no. So tinuod no ginaisulti bisan imong silingan kay ining gala igsoon wali mga tibisa asa no? Karsada daplin purok tuata wali ta karon kay pandemic lagi pugngan ta no pero mao gini wali mga itasunahan unsap kan silingan din at donggon sa mensahe pero mao lagi po na bahala gri mo to basta importante nato man imong sugo gyud Ginoo ay mo man isulti gyud dinhi sa Balaang sulatan nga ang tinuod mo isulti ngadto sa inyong mga silingan kay noon di mapod nato lagi kuan lagi kay silingan mo gina bisag unsaon gahi na siya maunsa dia silingan gina nimo ay noon lipay man ta may silingan nga mooyo na to pero butang ka kay kasagaran man akong nasitian di magyod do matod palila ang buday kuno ila matay himo dia tungod kay kita
Igo lang ta nagapamatuod mahitungod sa unsay gisulti gyud dinhi sa Biblia, no? So dinita may mga hangyo dinhi sa balaang sulatan Apostol Pablo lagi, no? Nindot po di gala igsoon nga pamalandungan po ni nato, no? Kay nindot maning ipansulti gyud sa balaang sulatan mahitungod sa mga paghangyo ni Apostol Pablo. Ingon dire sa Roma 12 bersikulo 1, busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas. Ingon nga halad nga buhi, balaan o hinangponon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanon nga pagsimba. Dire sangit kita ni, no? Tungod kay hangyo ni Apostol Pablo, ingon na ni, no? Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas. Ingon nga halad nga buhi, balaan o hinangpunon sa Dios. Mao ni dire. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanon nga pagsimba. Espirituhanon lagi nga pagsimba. Di lagi ta motugot anang diri gyud pinasikad sa gisultis Biblia higala igsoon kay daghang mga pagsimba po lagi abi sa uban correct pero pitig taong loya ganawan. Amun kay di mamao, no? O anong ingon mga pastor nga di mao ay uban ako nitong ulo, no? Naghantag nakita pud karon nga pagsimba pud wa pud magkadimaw kay gisulti na dis pala ang kasulatan ang tinuod magsimba giingon mo ko diri sa libro sa Juan, Juan tanawon ko na to sa gisulti dis pala ang kasulatan sa libro sa Juan, 4 bali o 4:23 hangtod sa bersikulo 24 nga kanayon. Apan ang takna taliabot og karon mauna nga ang tinuod nga mga magasimba sa amahan diha sa espiritu og sa kamatuoran kay kini ang gipangita sa amahan nga maoy managsiba kaniya mao kani tumong sa atong Dios sigala igsoon. Bersikulo 24 ingon dire ang Dios espiritu og ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu og sa kamatuoran. O mo kay gisulti gyud dire sa balaang sulatan, no? Espiritu gyud og sa kamatuoran. Musta karon? Problema karon simba ta nang di pod pinaagi ining gisulti diri pula ang kasulatan. Mahimutang sinabli gyud, no? So, mao nay nindot gyud unta nga unsay gisulti dinhi sa bulaang kasulatan, mao gyud atong hinuktukan kay mao magini siya ang unsa na giingon sa uban palagi nga sumbanan, no? Pattern god pastor mao. So, ingon ana. So balik ta sa dinis Roma, no? Sa atong gibasa kanila kay wa man to humana to isangit man ta dinhi sa pagsimba god. Mao to ingon ko nga dire sabor kita gambayan ni, no? So ingon dire sa bersikulo 2, no? Sa Roma 12 bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahonas kalibutan. Kung dili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan. Aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinangponon og hingpit nga kabuton sa Dios. So mo kani gisulti dinhi sa balaang sulatan. So igala igsoon na importante kining pabag-o lagi. Ay mao man gisulti gyud diri sa balaang sulatan. Maala sa atong ipagbasa kaganina atong representar gyud kini mga kamatuoran gipangsulti dinhi sa balaang sulatan. Tapusan niini resulta kita hangyo kita nga kinahanglan ang tao mabago gid tungod gumikan sa atong diskutan karon kini sala lagi o magpaulipon ta na inihigala igsoon ako man tong gisulti gina wa gitay kuan puy-an nga dayon gisulti na ganina sa atong pagsugod pa lang sa atong binsay niini nga mga puntuha, no? So sa dili na lang ta maglangan ato nang siguro ning humanon mga pulonga karon kay tungod kay daghan pa man tang higayon nga magabuwali ta daghan pa magpanahon nga atong pamandungan unsa po'y gisulti diha sa uban pang mga topic sa balaang kasulatan, no? So diini nga punto sa kapusan nga bersikulo ingon diri sa kadahang Korinto 5:17 nga kanayon balaang kasulatan busa kung ang tao na anak ng Kristo bago na siyang binuhat ang daang mga butang nagapangagi na o ang mga bagong butang na hiabot na. So hilabihang nindota kung ingon ana unta ta diha sa atong pagkinipuy karon dinhi niining atong gipuy-an karon
nga kalibutan. So salamat kayo. So diini nga punto atong takupan kining mga pagtuon nato niining mahitungod sa sala. Kini inyong gala igsoon Pastor Edwin Buncales mag-ingon kaninyo. Daghang salamat pag-iguban niyo kanako og ang Dios magapanalangin ini. Salamat kayo.